Na-stress ba ka? Kabalo ba ka unsay mga hinungdan sa stress? Unsa ang stress? Mao ni ang atong hisgutan karon. Normal ra nga ma-stress. Pero naay babae nga nibatig grabing stress. Tawagon na lang nato siya sa pangalan nga Jillian. Na-stress si Jillian di lang sa dakong problema, kundi tungod sa lain-laing kalisdanan ug sa daghang tuig nga pag-atiman sa iyang bana nga masakiton. Naapoy laki, itago na lang po nato siya sa pangalan nga JC. Nibati siya grabing stress, kaya gibiyaan siya sa iyang asawa. Ug siya lang ang nagpadako sa ilang duha ka anak. Nagkalisod siya sa pag-atiman sa mga bata. Nawadaan pa jud siya trabaho. Wala siya kabalo kung unsa iyang buhaton. Stress na kaayo siya. Gusto na daw siyang maghikog, pero kabalo man pud siya nga sala ang paghikog. Maungihangyo siya sa Dios, na unta mamatay na lang siya. Lisod ilang kahimtang no? Naabay mga panahon nga stress kayo ka, sama ni Jillian o JC? Kung mao, kini nga video, makatabang nimo. Hisgutan nato ang kumun nga mga hinungdan sa stress. Hisgutan pud nato kung unsay epekto ani sa ato, o kung unsay atong mahimo para makaya ni nato. So, what causes stress? Nagkagrabe ang stress sa kadaghanang adulto. Ang kahimtang sa kinabuhi karon, mag-usab-usab, ug walay kasiguruhan. Naay pipila ka kahimtang nga makadugang sa stress. Unsa man ni? Ang divorce, kamatayon, mga lanlaing sakit, accidents, krimen, busy sa lanlaing buluhaton, natural disasters, problema sa eskwelahan, problema sa trabahoan, problema sa kwarta. Unsa pa inyong madugang? So, unsa ba jud ning stress? Ang stress mao'y reaksyon sa atong lawas sa lisod nga sitwasyon. Ang atong utok magpadalag daghang hormone sa atong tibuok lawas. Tungod ani, mupaspas pagpitik ang atong kasing-kasing. Mutaas ang pressure sa atong dugo. Mupaspas ang atong pagginhawa ug manghugot ang atong mga muscle o kaunuran. Before we are fully aware of what is happening, our body is primed for action. Ug sa dihang mahumana ang makastress nga sitwasyon, ang atong lawas dili na mag-high alert ug mobalik na sa normal. Naay stress nga maayo ug napoy stress nga dili maayo. Ang stress mao'y normal nga reaksyon sa lawas para maatubang nato ang lisod o peligrosong mga kahimtang. Kini nga reaksyon magsugod sa atong utok. Ang maayo nga stress makatabang nato sa paglihok dayon. Ang eksaktong level sa stress makatabang sab nato nga makabot ang atong mga goal o nga mas maayo ang atong mahimo. Pero ang dugay, sobra o balik-balik nga stress makadaot nato. Kung ang atong lawas balik-balik o permi nga naka-high alert, posible tang mag-antos sa physical, emotional, o mental. Our behavior, including the way we treat others, may change. Ang permi nga pagka-stress, mahimong mo resulta sa pag-abuso sa droga ug sa ubang makadaot nga mga bisyo. Mahimong mo resulta pa gani ni sa depresyon, grabing kakapoy, o pagunahuna sa paghikog. Bisag man naglahi ang epekto sa stress sa matag tawo, mahimong mo resulta ni sa daghang sakit ug makaapektar sa halos tanang bahin sa lawas. So unsay dapat himuon kung ma-stress na ka? Para makaya nimo ang stress, kinahanglan nimong hunahunaon ang imong panglawas. Hunahunaa pod ang imong pagpakig-interact sa uban. Hunahunaa pod ang imong mga goal ug priority sa kinabuhi. Kanang mga butanga, grabe ka importante. Balik ta sa pangutana. Unsay dapat himuon kung stress na ka? Number 1, try to live one day at a time. Basahon nato ang Matthew 6:34. Never be anxious about the next day, for the next day will have its own anxieties. Ayaw kabalaka bahin ugma. Ayaw sa unhi ang mga adlaw nga wa pa nahitabo. Ang mga problema karong adlaw, maulang say hunahunaa. Ayaw sa dugangi ang karon. Matag adlaw na atay mga kabalaka ug normal na nga bahin sa kinabuhi. Pero usbo nako, ayaw dungagi ang imong mga kabalaka karon. Pinaagi sa pagkabalaka bahin sa sunod nga adlaw. Try to live one day at a time. Dawata ang kamatuoran na nadyo'y mga sitwasyon nga makapastress nimo. Ang pagkabalaka bahin sa mga butang nga wala kay kontrol, makapasamot lang sa imong stress. Timan ini permi, ang atong mga gikabalakan, usahay dili mahitabo. Number 2, ayaw sobra pag-expect. Don't be a perfectionist. Avoid setting unrealistically high standards for yourself or others. Dapat balanse ang panglantaw nimo sa imong kaugalingon. Ug dawata nga kitang tanan na ay limitasyon. Kung imo ning buhaton, maminusan ang imong stress ug maminusan pod ang stress sa uban.
Ay pud sobra ka seryoso. Katawa pud panalagsa. Kung makatawa bitaw ka, bisan sa makapastress nga sitwasyon, dili kayo ka matensyon ug mugaan ang imong pamati. Number 3, know what stresses you. Unsa man jud nakapastress nimo? Basahon nato ang Proverbio 17:27. A discerning man will remain calm. Ang tao nga may katakos sa pag-ila, magpabiling kalmado. Ang negatibong mga pagbati, makaapekto sa imong panghuna-huna. Mao nang kalma lang. Maong dapat kabalo ka kung unsay nakapastress nimo o kung unsay imong reaksyon kung stress na ka. Pananglitan, matikdi kung unsay imong giunahuna, unsay imong gibati, ug unsay imong ginabuhat sa dihang ma-stress ka. Ug isulat na. Kung kabalo ka sa imong reaksyon sa dihang ma-stress ka, mas epektibo nimo ning maatubang. Paghunahuna sab kung unsaon pagwala sa mga butang nga makapastress nimo. Pero kung paminaw nimo lisod buhaton, pangitag mga paagi nga maminusan ang epekto sa stress. Number 4, dapat organisado ka. Basahon nato ang unang Korinto 14:40. Himuha ang tanang butang nga may kahapsay ug pinaagig kahikayan. Dapat organize ka pirmi. Gusto natong organisado ang atong mga kalihukan, di ba? Dapat abdi ka. Di pwede nga unya-unyaon ang mga butang nga angay lihukon ron. Ang pag-unya-unya sa mga buluhaton, makadugang sa stress. Kay tungod ani, magtipon og ang daghan kaayong trabaho. Number 5, dapat balanse imong lifestyle. Kung sige kag trabaho, mas stress jud ka. Dapat kabalupod ka mo pahuway. Basta sige kag trabaho, basin magkasakit pa noon ka. Di na noon ka ma-enjoy sa imong hinaguan. Dapat balanse ang imong panglantaw sa trabaho o kwarta. Kung mas daghan kag kwarta, wala na magpasabot nga mas magbalipayon ka o dili na kaayo ka ma-stress. Unsay giingon sa Ecclesiastes 5:12. The plenty belonging to the rich one does not permit him to sleep. Ang dato, dili makatulog tungod sa kadaghan sa iyang kabtangan. Maong ayaw pagastog labaw pa sa kung pilay makaya nimo. Paggahin pud og panahon sa pag-relax. Make time to relax. You relieve stress when you do things you enjoy. But I'm not saying nga magtanaw na lang jud kag TV tibok adlaw kay abi kay mao nay makapa-enjoy nimo. Di pud na makatabang. Di pud makatabang ang gadget. Maong dapat balanse lang sa paggamit og mga gadget ug balanse lang sa pagtanaw og TV. Number 6, atiman na ang imong panglawas. Dapat mag-exercise ka. Ang regular nga ehersisyo makaayo sa panglawas. I-develop ang maayong habit kay makaayo na sa imong panglawas. Physical activity can lift your mood and improve your body's response to stress. Eat nutritious food and try to avoid skipping meals. Be sure to get enough rest. Likayi po ang mga bisyo nga makawala kuno sa stress, sama sa pagpanigarilyo o pagdroga o mag-inom. Marelax biya ka na, pero sa kadyot nga panahon. Pero pagkadugayan, makapasamot na noon sa stress. Ug mo resulta pa no og mga sakit, ug mahurot pa jud imong kwarta. Kung grabe na ang imong stress, ayaw ka ulaw nga magpakonsulta sa doktor. Number 7, dapat mag-set kag priorities. Buhata ang importanteng butang. Unaha ang importante. Ilista imong mga buluhaton, gikan sa pinaka-importante hangtod sa dili kayo importante. Makatabang ni nga makapokus ka sa mas importanteng mga trabaho. Ug makabalo ka kung unsa mga buluhatuna ang dili dinalian, kung unsa ang pwede rang ipabuhat sa uban, o kung unsa ang dili na kinahanglang buhaton. Sulod sa usa ka semana, i-monitor kung giunsa nimo paggamit ang imong panahon. Og isulat na. Dayon pangitag mga paagi kung unsaon nga magamit og mas maayo ang imong panahon. Kung kontrolado nimo ang imong panahon, dili ra kaayo ka ma-pressure. Para di ka masamukan sa kahimtang, schedule some downtime. Even short breaks can reinvigorate you and reduce your stress. Number 8, pangayog tabang. Usahay mag-uol jud ta. And there are times that we need someone to cheer us up. Gusto tag mga comforting words, kaya ang maayong mga pulong gikan sa uban, makahupay nato. Maong pagigistorya sa mga taong makasabot nimo. Basin makatabang siya nimo nga mahimong positibo o makahunaw na siyang solusyon. Ang pagpahungaw sa imong gibati ngadto sa uban, makapagaan sa imong paminaw. Ayaw ka ulaw pangayog tabang. Number 9, atiman na ang imong espiritualidad. Basahon nato ang Matthew 5:3. Happy are those conscious of their spiritual need. Malipayon tong mga tawo nga mahuna-hunaon sa ilang espiritual nga panginahanglan. Gawas sa pagkaon, sa nina, ug balay, naabot tay espiritual nga panginahanglan. Para magmalipayon ta, kinahanglang atimanon nato ang atong espiritual nga panginahanglan. Dakog tabang ang pag-ampo. Gidapit ka sa Dios
nga itugyan kaniya ang tanan nimong kabalaka, kay gimahal kaniya. Ang pag-ampo o paghunahunag maayong mga butang, mo resultag kalinaw sa hunahuna.